Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim. Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanun. Seraphim. Wa kami kalibutan kung unsay gilakaw sa madre nga si Magda. Apan sobra kayo ang pagsalig ni Padre Miguel sa madre. Ang wa na mo mahibawin atong higayuna nga nakikita di ay si Magda nila ni Lucirum. Wa mahibawin ni Padre Gabriel nga hilom ng sakop sa taga-impyerno ang madre. Gigamit lang niyang takuban ng iyang pagkamadre, apan ulipon na siya ni Satanas. Naglisoro sa pagtuo si Padre Gabriel sa gisulti ni Seraphim. Kung unsa ang pagkatao ni Seraphim, unya miabot si Magda. Gipasunod niya ang pari kay makigsulti siya niini. Wag yapon kami kasayuran niya itong higayuna kung unsay may tabo ni Padre Gabriel. Magda! May tao sa gamay ng pagkapilya. Magda! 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 Gabriel, maghari na yun si Satanas din sa Pilipinas. Gusto ko di ay si Seraphim!
akong kamot. Nagdakpot ang imong armas, Padre Gabriel. Tingin ko ng imong lihok. Hindi ko gusto matuo sa ipasdaan ni Seraphim. Bahin siyang nakita din mo. Magda, halakan ka sa simbahan ni Kristo. Kani ang tutingali. Apan dugay na kong mikalawat sa angay nudhan o agpuan, Padre Gabriel. Traitor ka. Nagpakita lang yun nga way dag-anan ang inyong giampuan o kiludhan. Kay danghag kayo mga Kristohanon. Wag ko magdaw, Magda. Wag ko magtuo sa iyong kasalbahis sa panuway. Maayon ka kay bitago sa iyong sumay. Kamang! Kamang, Padre Gabriel! Kamang! Dili yun mabati sa gawas, Padre Gabriel. Bisag mag-unsa kapag siyaki. Dili mabati ang imong tingog sa gawas. Ipaw ko asa ka pa doon. Pastilan ka ng mga Kristohanon kuno. Bisan sa inyong kamatayan, magpatuog gihapon mong luwason ko sa inyong giludhan. Ito lang mo giduwa-duwaan. Diyos ko. Ngayon mitugot ka ba na ikaw manawag sa akop sa demonyo? Mahayi ang imong giampuan. Mahayi ang inyong giludhan. Padre Gabriel, himaya si Lucifer. Hoy! Himaya si Lucifer. Kay daluda ko ang imong kamatayon. Kabak-anto sa kasakit, Padre Gabriel. Dalion ko dayon ang imong kamatayon. Mayaon ka! Kinsa? Mayaon ka! Jesu Cristo! Abo ang... Himaya si Satanas! Si Cristo na ang kagahimayaon! Himayaon ka, Jesu Cristo! Kahit kayong uha, pues mag-antos ka! Mayaon ka! Ginoong Diyos ka ng itlog! Buti mong patingalin eh. Suwayan ka lang ako. Itukar pa kita eh. Diyan ako sa kilatas ang bahin. Sa kinay babang bahin sa gitaguan nila ni Padre Gabriel. Makita na ang hapit kinatibugan sa siyudad. Makita din niya ang pagkagubaas palibot og sa kinayahan. Tungod nagyapon sa katawhan ng mga usab ang miunay pagdagmal sa kalibutan. Mikuyog si Kristo lang si duha ka bata. Nanguha sila glutoonon nga mga utanon. Husto, nakita ko na ang mga tambok ng mga utanon o mga lagot mo nga ilang gitanom ni Padre Gabriel dinhi sa taguanan. Kadiyot, wala ko makita ang pare.
Nagkuyog sila si Madre. Doon na kuno sila isabutan nga sila rang duha. Nasario! Isa ka to! Si Magda ka to. Ano? Ano sa man ang Madre? Dali pa kung makatarong og lakaw Doria. Ato apalihog dali. Oo, Nasario! Sister Magda! Ay, abli ang pultahan sa gamayng kapilya. Musod ko. Ginoo ko! Si Padre Gabriel! Ayaw, Doktorya. Sabi mo sa Padre Gabriel! Unsa to? Giunsa nako si Padre Gabriel? Akong sipatay o kadaghan ang bari. Unsay magilan daw sa unahan, Papa Nazario? Misyagit si Magda kanina samtang nagsulti niya si Doria. Gisusa ni Doria kung anong misyagit ang Madre. Pero taon-taon naman nga wa pa man mabalik si Doria. Nazario! Kansula! Si... Papa Nazario! Nausa si Magda! Nganong nagkadugo si Maayo? Mga bata! Dagat mo! Dagat pa ko nito! Magda usalit ka buli mo. Papa Nazario! Magdalawsa ka man, Magda. Wala kita'y mahimo ni Magda! Panagkamot ka! Magamit ni Magda! Magkatiil! Mga buto-buto yung kita. Kikan sa ilawong. Kung sa maganita mo, silawong! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Nikom! Gordo, Hurot na nga kung trabaho. Wala na buhay nga Kristohanon. katapusan na lang rin nga mong yapit. Pag-abot tas taguanan nila ni Magda. Oh, wala hos na tas tuguanan si Madre. Kasakan sa mga patay. Kinsi nagpatay nila. Ha! Sumay lang yun kayong liho, karon mo sukol ka. Sa usa lang kapag pamilok, mamatay ka na, Seraphim. Ang piling imong armas. Karon, wa ka na'y armas, bisan usa, Seraphim. Matod pa ni Luceron, dili ka kakumpiyansahan. Mao nga, husto gyud si Luceron. May tasaon kang kaisod. Wa ka gyud reaksyon bisan giputsil ko ang tuod nimong paa. Bisan nalupod ka, wa gyud mahulma sa imong dagway ang kasakit. Barog, Seraphim, paringuha nga makalakaw ka. Kanya. Ngadto sa unahan o gamay. Seraphim! Paabutan niya
niya si Seraphim Nazario. Lakaw, Seraphim. Oh! Wa kag yun sakit eh? Ha? Seraphim? Ha? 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 Barang! Barong, Seraphim! Serum. Nikom. Naurot-urot ang tingali ang mga Kristohanon. Lahos na nga doon ni Magda. Mabagay ang pagtawag na ko. Nakuha na niya si Seraphim. Bilib tikuha ng Madria. Mulaos namin dito, Lusirum. Andamang sakinan. Manglakaw ta. Sino? Ang akong ikahabas. Sa katapusan, Seraphim. Sa katapusan mo na yun ang katapusan mong kamatayon. Ikahabas. Mabulit ka karon sa dugo ni Seraphim. Bisan gamay, wag yun mahulma sa dagway ni Seraphim ang kasakit. Nagtakiang siyang nagpadung sa akong nahimutangan. Si Magda nga madre unta, nadutlan gihapon sa kala sa lansis sa taga-impierno. Ug siya pagyud ang nakasakop ni Seraphim. Nunti palihog, ang pipilan lang kayugto ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director, Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording engineer, Aquilo Session. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.